Good morning yan. Kabakod ba? Huwag mo sulit sa akong tubig. Ha? Huwag mo sulit sa akong tubig. Kabakod na ko ano may aga. Dahil sa akin na rin ako. Hi guys, manubuntang ni yung tananas na naigatak ang gininit. Good morning. Mga huy, may kanabong papainit. Good morning, Nay. Abang nga nga, dyan kita sila yung buhok, Nay. Yung bata man ka. Bata. Ito, bata ka. Napakalang ang buhok na. Ay, ano kung magpakaling ang kanay kayo pataas na na. Sige kay kamukan man. Madyo nun, pag-upahan ng tiri. Tagsapay kwan sila na, tagsapay puti diyang buhok. Lupig si Junjun, naka-Junjun, puti-puti na. Kananay. Puti hari na rin, nga nila. Sa may magkatot na ang sa mamatidin. Ano man ang problema doon nagbuhok kayo, nagbuhok. Tara na, kita tayo na. At sa may babaw na mga huminay. Lapag ginay mo ito, magsigil na ba? Kani hangas. Nagsako pa na da. Hangas na yung mga Pita kuwan. sa! Karaman. Bawa ka sa! Hangas ka kuwan. Dako man sa pagkali. Minom sa tubig. Inom sa tubig, Bi. Huwag ka may tubig, inom tubig. Medyo may pangahoy karapag may init. Wala mo ko yung mga laki dang hiwa. Wala yung mga ahoy, ginanggi. Trabaho. Nana, si babaw kinahoy. Daghang kahoy din si babaw. Ganda, grab yung tatay. Ang balita. Ito di ba? Isa ko. May isang kwan dito na yung pool ka ng bungkak, karoon ng bukot. Ang. Bungkak. Ito ba? Di pa wala mabungkag. Magkagat na pagka nga. Dugay mahaman ugto na. Buktan na bukot. Good, pare. Sako. Mga hoy sa middle si babaw. Magutan kag kapajas ng ay kabangaan na. Lami na atas laag suka. Ito yung naputol din ang source of water. Ay, kostay. Ay, kusay. Pagali na pa, kainit na pa. Pitapitin. Ang lami ang kapajas, Guys, kabangaan na. Ay, mga luoy akong sundaan nga, oy. Wa may mo liho kay wa may makamao. Puro pa dyan mga bajing mga namujo din eh. Ganun taniguan. Tara. Tara lang. Sa babaw ba? Una. Patay ko na. Una. Muapas ra na. May kaibog aso nga. Dari. Nakaibaw. Ba't bugda tagagdanan? Nabuwag. Hindi ka kasaka na, nagasul ka saka. Dito, dito, pito. Basta magkabagi ito na. Patong dinan. Dadaghagdanan ko na pa. Mga biyay, wala dito din. Nakakatkat pa sa Pedro di nga. Dito tagyo, dito ba? Lagyo lagi. Jama lamang ka. Nang ka na nang ba na? Pwede ito ka. Dari dana mutikang. Ay nang lagi, gaya dito kag uba. Na dito dali ato dito sa lisod. Tara nang. Sunod ra lagi na si Ja. Hey guys, mga hoy tagal di sa ako dia. Mga oy ko na may kahoy diha, bakilid mga mal. Mga kahoy din ng mga kalak na ng mga sanga. Alitoy, kuig dali. Asa man di ka mga hoy. Ato dito sa kabasakan ni hoy mga kahoy dyan. Betong kuyog ng itoy biyo, itoy. Itoy. Scarlett, dali. Na. Tina. Scarlett. Uy. Ano Scarlett dali? Dali na, itoy. Oh, kasaka. Di kasaka dia gani dito pa kaya.
Bakilid man be. Hindi ko kusaka be. Ang chinilas maputol na be. May pinag-crocs ko. Mambina be. May pe-crocs ang chinilas da. Ikaw hindi na. Ako be. Ako ba? Mga sangar-sangar dahil bisa. Ito di maniga. Magaling na ilang paningin. Butang ako ng cellphone. Butang na ko. Asay butang. Tapos po. Mangina niya siya. Hindi ni kahoy. Silaw pa mo ni be. Nalagyan ng gabas dire be. Bisa? May ng gabas. Bisag hilaw be aton ni inaog be. Ang inaog dia oh. Bisa korsada anja. Waa. Inaog gani. Ikaharang yanig ni wage. Puka sa dia. Banduga sa sinilas ito. Ako. Busog mo kanilait na eh. Basta patay na. Hilaw pa. Di pa na po i-DB, hilaw pa ba? Matay naman ni kaduga dyan. Mano yung trabaho guys sa una. Mangangahoy. Mangahoy mi. Wala isunod. Hari tagi kaya karing atang dati sa ning itsa dito sa kalsada para ito na lang bang pangkuaon unja. Patay na na. Ayan na guys, amara ng kapitid na unja ari sa aming dari kapit. Asa agi dire? Dari rin. Sundari nga. Timbar ba? Ang ginas kidanlog itanan. Hindi ka kanaog ni balik. Arag ang bungay. Ito si Yoyo. Ha? Ito si Yoyo. Es da. Nganin po, nganin tapos dalagot na mga hino. Para lingaw ba? Bukit.
Ano yung subod sa'yo? Wah, Bugat-bugat naman ang sako. subod na mo eh. Ang laya oh. Sud. Putog sa masud, sud. Muli na magkahoy guys. Bukala. May hiwagang kahoy. Bukala ba? Eh. Kusog na po ng sige namin. Kainitas na yung tubig gani. Kasi masiga ni panginin yung tubig. Sarap ka subos. Para magkagagmay. Ito walang nasampa ba? Tanlog kayo Debbie. Hilaw pa ba eh? Laya na? Ha? Diri tabasa aron dili mag kuan. True. Ito pinagigda sa kuan no? Yuta to ah. Punuan. Ito yung iputlan. Dili ito. Ugat na. Dada to. Kahoy mo yapon to. Dala sa natin katong bali-balion. Sabi ko siya. Bakilit eh. Maglit man ka nga. Anong kudani pa. Anong ni mag... Sa una pa. Anong ni mga huy. Way prutas dari. Kanang din ni diha puno mis gulayan sa una kan mga kahoy ni gipang tanim. Ani may mga tanim sa una. Ang mga kabasa arang paligid at subo. Kaya bigyan putol-putulan mo eh. Nanay? Kakao man day niyo. Yes, pwede di yung nanay pwede magkunkun na ni kamaligid. Lisod magaling tangaligan patagtuhod. Maligitan niya ito. Na, kumbati. Namang rami-darig mga ladya na guys na kahoy. Kaya matumi dito sa mga kaladyo, kaya matumi dito sa mga kalubian dito si babaw. Harabi na putong kaladyo. Dali na kay deura. Para naman kung kabakilid sa una, di man ni kaagi bakilid. Ito man yung gipangkaka diya. Ang sigurado akong gituban, di palang kong katunog, di palang kong kukuhan. Nagtubag ang mga maligyaig mga isda. Nailamidan ni bisag di ka mga tugmerkado ba makapalit na kaglabas. So una wa jud. Hinalan pa jud mga tugmerkado pero karon daghanan na kadyong manuroy. Mga manok, isda. Na po do, naay mo padong, naay mo tagbog, naay mo tukad. Oh. Tambantoy ko no. Tagwanari ako ng kilog tambantoy, barato ra lagi. Mo na lami, uli kag buhol ka experience kag pangahoy.
Isa. Ikaw, mo kakasakay pangahoy. Iwa. Iwa gusto. Ang ka dito sinjo, di pwede mangahoy. Sa unang panahon, mangahoy ko ito pa mi sa ibabaw nagpuyo. Karon, nauso ng gas-gas, wala na. Sabi ko, wa ka naka-experience o pangahoy. Inani po dito sa ibabaw, paligid na namin ibigin kayo. Asa naman ta? Tagbong dito. Asa tugbungan mo tugbungan? Diya. Ha? Diya, tagbong diya. Damlog kayo? Ito ta dito, atura dito kay patag. Naman siguro yung mga gay-gay diya. Ari pagri abi biyaw na biyaw, dilibi lang naman kayo. Dilibi. Malit na sila isda. Kanapot po taro, mag-aay na nasunod, pwede na po nila masunglot. Naraman may dari guys, ibabaw. Kaya matumi dito sa kalubihan, lagyo man po. Maglot ko dito kanila kang has. Binuangis. Ha? Binuangis na nang. Diya may daghang kahoy lagi dito eh. Nalagay sa gamang nakuhang kahoy. Ano nagamo ang sako. Nugay na po na ni nanay mahurot og sinunglod. Ano nabalik na kang gidit-dut. Hanang bitbitin be. Sugod pa na. Namuarang. Nabugha din ang kahoy ni nanay. Ay sako. Ako ning itsa diyo. Pwede mo na di itsa. Di ko magsaba dahil ng itsa. Ay siya na. Hindi ra. Mana sana. Ano pa o? Padahal ka di. Kamu ka gani Iban, laya mo gani. Ano ka bisa-bisa ang sako. Ako na ito itsa na. Hindi ho. Ay tubo diya. Wala man siguro. Hindi aray itsa. Itsa ko no. Kadarod. Sige daw. Nagabhak nagsako ah. Ay apil rio. Mabalik na sa tagagihan gani. Isa? Ara nanungo man dari. Dadto ta. Atos na ipusti. Asa? Tuto. Lalo man diya. Hawa tayo choice. Balik ta dito. Asa? Diya. Di tayo na taas. Daw pangutana sa mga beses. Taas lagi na diha. Ha? Taas. Lakaw. Para din bito ka man nanguhag dan ganina. Balik ka dito sa ganina. Balik ta dito sa tanggagihan ganina. Di ko layo kayo. Tapos na. Nasa man tagi. Daras na ipusti mo. Ikid ta. Hindi ka una kay mo kong dawaton. Ano ba? Ikaw. Oh, limbarok. Unan dyan, dawata ko. Agtas. Nang tabang nang kay di mi kanaog. Lipan ko ning tatay. Huwag mga kahoy na. Agkahoy na sa karsada do. Di kaagi ng mga tao. Nako na ba?
Ay, sa kay mahugta. Dana, jahawi da ng, Hindi na maputol. hawi da ng ugat. Yati ka mga piang tani. Hindi na maputol, be. Di uy, ugat mo na, di mo maputod. Sigurado ka, ha? Gulis ako. Guniti ko, jag mataban ko, guniti ko. Dua ta mga piang. Ay, sa. Yung barok, anak ni Lita. Ay, nakanaog na ko. Sawa. Oy! Ajaw na. Tapos mo nang nagdagdan. Ay, nagagdan ako. Bilis manang ba? Hagdan, duwang. Hagdan ka mo, mga katugmahal niya ako. Maglit lang ko, kumagatin lang ko. Di ka ni magma. Silagi. Ibu ni nakakal pa mga higa sa hagdan. Hagdan. Oh, bilis manang. Alala. Yung ko gani ha, hagdan na nagdara mo agi. Tupo may gitapok dito kapag balik oy. Tu dito. Bukan lagi. Tika Diyos man ang nag-rescue na. Biki ang kahoy pinay sa dalan mo saban tabi. Isa, kuwakaw. Kuwasan niyo. Salamat sa pag-rescue ng. Karga mong kahoy oh. Dali. Wana, di na siya kadaog. Hato man tami dito mga ito, si babaw to, grabing ladyoan naman po to. Naman dihaga mo ang kajuta ang tatay. Dahil sundang, di ko makabitbit. Mana, di na siya kadaog. Agkatong dito si babaw. Nya toy, kapoy balikan pa toy. Ah? Ini dengan buyo. Wala ang puso. Pedro Sacho, boni na ba? Huli na siya, naman diha. Dito dito sud pa. Ha? Naman pod. Ako din mga ako kay buhi. Patay ano may naog na ni buhat. Pang putputin tantong ubang mapatay para sunod ay buhi para sunod mapatay na. Ha? Batanon pan ko yung mama diden. Ningangay man ko nida mama diden. Typhoon. Ate mo Suga. Kasus na ni sa bus. Kasus na ni sa bus. Pato mo magka ito din magwa gabi. Ha? Pato. Hatad sa rin ang sundang. Huwag sundang ah. Yeah. Mau na. Oh, kasi nakilaw. Biyo kay sayang niyo. Ilaw ko, tamban. Ko pa man. Ako na may risko pa man ka, Jo. Presko pa rito ka dyan soroy gani ha? Lami ko na tambal sa presko.
Hindi mo nang bughawan naman siguro sila yatsa. Laya kayo. Ikaw anak ko ba nagtan? Ang gawa ng mura kang basurero. Oh. Nagimo din sila hagdanan. Murag kuan ba? Manakag ka ng puste. Kani bughaan ni naman sila yatsa. I love you. Sila pa nagkumpra dito. Para pagbarko. Kuya Mario. Aso lagi na diha kang jag matumba. Ha? Na. Hayab na nay. Nagmayab na nay tayo. Ya project Mario. Asa ko ba na ni? Brad. Ay. Asa ko sa Nako ni kinilaw pa nagkilos manong. Nadari. Pagdagluto. Magkuhan ko guys, maghukad ko kay nako ni kuhan dito kinilaw. Magdara ko kanon. Nalamig ang mga kanon guys eh. Kuwa. Ano sa birthday ni Tita Mita, Mama Didin? Mayo man siguro. Mama Didin? Mayo. Magmananikas Tita Mita sa birthday, Mama Didin? Pila edad silang anak Tita Manding? Pila edad silang anak Mama Didin? Okay. Mas Tita Manding. Tapos nagka Tita Mama Didin. Hanada tos nang kasi Tita Manding? Nagkuha akong kuhan guys, loto dari kinaisudan ko na sila ni manang dadto. Silang isuwa Mama Didin. Sinugbang tamban o kinilaw. Isuwa Mama Didin. Ninunanday. Nanap yung Mama Didin. I love you yan. Ha? Mama Didin. Oh. Namaw na kading? Amot ra ba ka diyang sinugba? Uy ay. Namaw na ta. Kuya Pedro, wa na buti kay manuwa na may banha. Sadyo pa to kaniya. Nao na, ito na kami diya. na may mga dagko ditong ipagtumba. Nami dari si kaduhang kuan guys, kusina. Mao siguro. Kinilaw. Mamaw sa mi guys, na kuan na kamuti. Kinilaw.